A preacher once said, if we don't teach our children to follow Christ, the world will teach them not to. Kung dili nato tudluan ang mga kabataan sa pagsunod kang Kristo, ang kalibutan magtudlo kanila sa dili pagsunod kaniya. Mga igsoon, sa atong ebanghelyo karon from the Gospel of St. Matthew chapter 19, verses 13 to 15. Adunay mga ginikanan nga nagdala sa ilang mga anak ngadto kang Hesus, aron kini mapandungan sa iyang mga kamot ug mapanalanginan. Pagkanindot ani nga hulagway, just imagine for a second seeing parents bringing their little children to Jesus and asking the Lord to bless them. Wow! Para nako, wala na'y mas bililhon pang gasa nga mahatag sa usa ka ginikanan ngadto sa iyang anak. Ang pagdala niini ngadto kang Hesus. Kamong mga ginikanan diha, ilabi na kamong mga batan-on pang mga amahan ug inahan. Please listen to this. The most precious gift that you can give to your child is to bring him or her to Christ. This is your noble vocation, your Christian calling. Your goal as parents is not to create perfect kids. It is rather to point your kids to the perfect God. Nindot ni nga panghimangno, daghan sa takaayog itudlo sa atong mga anak. Daghan ta gusto nila nga makatunan. Pero malimta nato ang pagtudlo kanila mahitungod sa Dios. Kagabi gidapit mig panihapon sa usa ka pamilya. Unya sa pag-abot namo, usa ka member of the family, excited kaayo nga misulti nako, sus Bishop, maayo unta to og sayo-sayo kaniabot kay madungog nimo si Matmat. Si Matmat usa sa gagmayng bata dito. No, madungog unta nimo Bishop si Matmat nga maoy nag-lead sa rosary. Cute kaayo. Mga igsoon, nalipay ko nga nakadungog ani tungod kay nabati nako how this family tries to pass on the faith to their children. Dihay usa ka batan-on nga ginikanan nga nangutanan nako, Bishop, unsa man nga mga prayers ang akong unang itudlo sa akong duha ka mga bata. Nabalaka kining maong ginikanan nga ang iyang mga anak asin mudako nga walay Dios tungod sa daghan kaayo nga mga dautan nga influensya sa kalibutan karong panahona. Nag-uol siya para sa mga bata. So gusto siya maniguro nga ang iyang mga anak aduna jud Ginoo sa ilang kinabuhi. Ug ako siyang gidaig sa iyang maayo nga tinguha. Ginanako siya nga magsugod lang sa pagtudlo sa mga bata sa mga basic simple prayers like the Our Father, Hail Mary, Angel of God, prayer before and after meals. Unya gradually pasabton lang ang mga bata sa kahulugan ug sa kabililhon sa pag-ampo. Ang mga bata dili sila maayo maminaw sa atong mga itudlo nila, pero dili gyud sila musipyat sa pagsundog nato. Busa mga igsoon, ang mga prayer formulas nga atong ipamemorize sa atong mga anak mahimo lamang nga bililhon kung sila mismo makakita nato nga magampo. Diya sa panimalay, ang mga ginikanan mao'y angay nga modelo sa ilang mga anak, modelo sa pagampo. Matud pa, children are great imitators. So let us give them something great to imitate. Kung ang mga ginikanan maampuon, dakog puruhan, nga ang mga anak mudako usab nga mainampuon. Daw makasubo mga igsuon palandungon nga diya sa ebanghelyo ang mga tinun-an ni Jesus
Mo'y nasuko sa pagduol sa mga bata, imbis nga sila mao'y mugiya sa mga kabataan ngadto sa Ginoo, sila nahinuon ang nahimong babag niini. And Jesus had to intervene by saying, "Let the children come to me, and do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as this." Kini nga ebanghelyo, mag-challenge natong tanan sa pagpangutana sa unsa man usab nga mga paagi kita nahimong babag sa mga kabataan sa ilang pagpaduol sa Dios. Una, daghan kanato nahimong babag pinaagi sa atong pagpasagad. Simply through our indifference and neglect. Abi ninyo si Maximilian Kolbe, nag-ingon kaniadto, the most dangerous poison of our times is indifference. Iyan ang gisulti kaniadto. Ug para nako kini usa ka kamatuoran nga nagpabilin hangtod karon. The most dangerous poison is indifference. Ang pagpasagad, ang pagkawalay pagtagad sa mga nakakahitabo karong panahona. Pila man ka mga ginikanan ang nagpasagad lang sa espirituhanong kinabuhi sa ilang mga anak. Wala gyud maning kamot sa pagtudlo o pagpasa sa pagtuo ngadto sa mga kabataan. Sa pagkatinuod, daghang mga ginikanan karon sama niini. Dihay mga batanon nga naghimo og pasundayag atubangan sa mga kaobispuhan, nahitabo ni dito sa Manila. Unya usa sa scene nga ilang ipakita, kining batang gamay nga sigig hilak. Sus, sige jud hilak. Unya ang batanon nga inahan natarantar kay nagsige maghilak ang bata. Sus, gipadidi ang bata. Sus, wa gid mo hilom og hilak ang bata. Gitayog-tayog, giduyan-duyan, wa gid mo hilom, hilak yapon og tiyabaw gyud ang bata. Unya, ang batanon nga inahan nakahuna-huna. Yang gihatag ang cellphone, gipahawiran sa batang gamay. Sus, paghawid sa bata sa cellphone, pag-atubang sa bata, nihilom ang bata. Mga igsoon, natandog ko nga nagtanaw, nga nahimuot, pero nakita na ako, mo na niya nagkahitabo karong panahon na. Daghan sa mga ginikanan, para di na masamok sa mga kabataan, ina na lang pasagdan ang mga bata, tunulan o gadget, cellphone, ila binagyod, aron di na masamok ang ilang kinabuhi. Hadlok. Tungod kay kini ang nakaingon, ngano nga daghan na nga mga ginikanan karon ang nagpasagad. Gipasagdan na lang ang mga bata, padulaon og computer, pahawiron og cellphone, ipa-connect silang sa wifi, ug wa na. Mao to. Manglabay ang mga oras o mga adlaw, nga wala gyud bililhong pagtulunan nga napasa sa mga kabataan. Asa man ang Dios, maayo pa ang wifi kay pangitaon, pero ang Dios di gyud panumbalingon. Mga igsoon, maabot ang panahon, ma-realize nato nga dili wifi mao'y naghatag natong kinabuhi kundi ang Dios. Ug sa katapusan, daghan ka nato na himong babag sa mga kabataan sa ilang pagpaduol sa Ginoo, pinaagi sa mga dili nato maayong ehemplo through our bad examples. Kung kita mismo walay panahon sa Dios, how can we expect our children to give time for God? Diba? Kung kita mismo wala magpuyo sa atong Kristohanong pagtuo o pagtulunan, how can we expect our children to lead a true Christian life? And so, my dear brothers and sisters, let us always remember this. If we don't teach our children to follow Christ, the world will teach them not to.